hapon. Sir, kanang mani balay nila Sibelius, no? Oo, ma'am. Ano siya? Kay nangita mi dito mi sa Magpet. Sa Magpet. Ay Sir Joseph Noli. Ikaw sir? Joseph Lord. Joseph Bre ka. Ay, siya ma'am. Ay, ikaw ni sir? Joseph Noli Kihara. O dito mi sa Magpet gikan sa inyong balay, kay mag-deliver mi katong sidling nga sa prutas o abono sa saging. Ay, tama. Saging di kakol. Order man ni gitawag man ni sir gikan sa Kidapawan. Kasi mo na sagingan. Sa imo ha siguro ni. Dito mi unya kay pag-abot namo dito wala man guy tao. Tapos ingon sa silingan na daw diri nya ana man gud among boss na di man pwede namo nga ibalik na kay kailangan dinamo deliver karon nga adlaw ba kay kuan man gud nakagawas na man gud sa bodega. Dalabi ato mamunta ra sa gikan sa ini o sa dili sa kuan man ni order tawag mo na sa Kidapawan sa Northern Agro ba 5,000 wala pa sa bayad eh. Oo, cash on delivery. Wala mo ko order kuan ko. Naman sa tilor na. Ha? Wala na ko order ko wala mo kay uma. Wala. 5,000. Sa kaya ni oo. Naman si tilor na. Kuan abono og sidling sa prutas. Kasi gagol. Pero ang problema kay wala pa bayari ba? Amo pag Tignaay mo bayad. Dali sir, ikaw lang tanaw sir kay imo mong pangalan diri sir. Na diri na ay pangalan sa likod. Diri sir. Dire. Ara sir, birahan lang pataas. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Ato lalaman si sir. Direta sir. Unahon ka, malipay lang ka. Sir, walay mayroon na. Ikaw pa na kwarta. Happy birthday. Sakripisyo. Na kay idea kung kinsay nagpadala. kabalo gila na. Kabalo. Sige. Ang mga nagpadala ani na sila mensahe para sa imo. Ana pa sila sa amo ang kinakusgan nga amahan. Happy 58th birthday Papang. Salamat sa sakripisyo ninyo ni Mama sukad pa sa una hangtod karon. Karon nga wala na si Mama. Salamat kay nagpabilin kang ligon para sa among tanan. Nahimo kang inatay. Dili ka bayran imong sakripisyo sa amua. Labi na sa pagpahuman nimo o pagpaeskwela sa ako o pagpadayon nga pagsuporta sa kay Nuvi, Ria o Clarice. Ampo namo tanan kay God, good health, andaghan pang katuigan para sa imo pa. Palangga kaayo ka namong tanan. Surprise from Lorna, Nuvi, Ria, Clarice, Lisel and family, Mary Jane and family. Oy, kat. Sana tears of joy. Gikan sa imong mga pinanggang mga anak, no? O sa ilang mga pamilya. Okay, sige. Sir, mangayo, Meg. Ilakad si sir. Ipailak niya yung papa. Sir, mangayo, Meg, mensahe nimo para sa imong mga anak. Salamat kay nila nga nagbuhos lang nani. Sa tinuod lang. Karon pa ko kabot sing nani nga kalipay. First time nimo sir na surprise. Tinuod lang kabot ako sa kasa pero karon pa ko kampilang ing nani. Apil matag ka luha Deserve sir na mas na maayo ganing amahan, deserve na siya. Ma'am, kamo, ay dira lang sa sir. Tanaw man. Kamo ma'am, basi napa mo'y dugang wish sa inyong papa.
Maria. Oh, kiss din kay Papa dali. Birthday. Uy. Ano to? Salamat kayo. Salamat kayo ninyo. Ako hindi pa. Imo pa ning anak, sir? Kamangura ni Happy Sam. birthday, Pang, and thank you kay Bisag na dita ko. Pinangga gyapon ni Papa. Ang gayawan ka ni man. Please, anak ba? Oo. Ang puso kayo. Oy, kaluoy wala na dai si mama. Ay kaluoy. Oh, sige. Sige, kantahan sa nato. Happy birthday si sir. Kanta happy birthday Lolo Langga. Katay Papa mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, sir, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Palakpakan si Papa! Sir, kulbaan ka? Bye. Kulba. Ba nga kalipay. Nalipay na takaron. Okay. Sige, last message para sa mga anak. Salamat sa mga bata nga nagdaunor sa kalipay sa ilang amahan. Tinanggat ang mga tanan. Hala, oy. Hindi siguro tanan. Sana Isang on. lang ko bro. Kabalo po kong pangkas mga anak nga. Sa kong kalisod, kabalo po kong pangkas sa mga anak. Mga ganang wala pagay ko nangita. Ako isa ng kalimtan ang pangita. Maojod. Basin pohon guys, sir. Basin sunod, afam. Amerikana ba? Gusto ka Amerikana? Ako lang ako. Timbang sa mga buhay. Oo. Okay, sige sir. Kami di ay ang Sweet Joy will of surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang napili sa imong mga anak, no? Mga gwapang mga anak. Puros babae ni? Oh, lalaki. Ala. Pwede pa kayo, bata pa, 58 pa lang. Nalipay mi nga kami ilang napili para magatod og sorpresa karon dire og hopefully nga napa-happy ka namo karon nga adlaw. Salamat kayo. Okay. Salamat po. Happy birthday o good health lang permi no. Wala lang sakit. Palakpakan nato si sir.